Hello, pinanapod kita sa part 2 sa pagkanta ni si Jojo ni nagkanta, oh. Count on you, Jo. Oh. Si engineer gani-gani wala gani na ulo. Ano yung naulo? Kinaulo na tayo. 24 na karon, mo kuha nami. 24 sa December. Bali pinaka-party na mo ni karon para manguli na miro taon-taon sa kanya-kanya na mo pamilya. Morning gilipay-lipay mini engineer. Karong higayon na kay Ingna na nagkanta na nga dili maulaw. Karon, usyagit mo ginaron. Oh, kaya ra, timan eh. Tantan to, paminaw. Ato mga. wala ba na ulaw, wala ning kamot na kayo daw. 1,000 views na niyo. Grabe dali ako, live video man ni. No Christians in the air. Bigay sa marunong. No asking why. No looking back. I love you. Ikaw anong karga? Sige pa na sa dito kay Kamili, bahala mo pa ni engineer. Nabuda si engineer. Ikaw lang sila kay ayaw lagi. No Christians in the air. No asking why, where. Ikaw lang. Aray mo tama ganda. No looking back. Mao na siya ay supposed to be. Every time. Pero di lang magpa Ayaw ko kapilas Oo. ka. wala man ka. Iwas substitute singer. Tata The storm is calm. Whenever I hear around. Just tell you. Wala ko kabalosan eh. Brother. Kira pa na sila kabalo mo toklop. Hagi ako siya, hindi kinakabalo sila mo toklop.
Il